Views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa atong oras nga burag kaulano na sa ganina ni init karon burag pumuola on sama niyo oy burag man feelings niya oy nga sweet karon taon niya wala na po tapos na sweet na po tapos on sama niyo oy kung natingala mo ganina alas 12 nga puros emotional ang mga kanta ni Poppy ang iyang gitira kay alas 12 dayto sa tungang gabi. Banturo tingala ko nga nagtuka siya, sana dalawa ang puso ko. Lausig ni si Poppy. Pasensya mga igala kung grabe kaimot ang mga tukar niya kaganina. Ang iyang natirang kuhaan is alas 12 sa tuwang gabi, dili alas 12 sa udto. Muna ni Ron. Anak ini siya basta mag-solo na lang kay masalimuang yun. Alaw na 26 sa atong oras. Sugdan na natong seremonyas may gala. Kablo na mo ha? Text muna 0995-335-2093. Oga, text bago tumawa. Friday today. Sabi ka pa sa bago na ito naglunes. Friday na sab. Bago na naman ni bisita tong opening sa The Warehouse. 1 week naman di ay. Diyon niya na sad, laang na sab. Kung naikwarta. Sugdan na nato mga igala, kung mga nakatext na hala sige, tawag na ha. Tita Bion, saan ako pag-storya sa kong partner nga sakit usahay pag-iyak kanon, ha? Hello? Hello, Tita B. Hi, uy. Kaman nga grade 6 pa man eh. Sige, pangalan mo lang ga? Si Marie, Tita B. Pila may edad mo lang ga? Imong tingog, bura pa man ka grade 7? 21. 21. Kung sa man imong pasabot nga partner, boyfriend, bana, live-in? Bana, Tita B. Bana. Pila na mo ka... So, pero kasado mo, dili? Yes, Tita B, civil. Ay, perfect. Ano napakasalman mo? Kinaburusan na o tungod sa gugma? Naburusan. Agay! Umaw lang. Pero, uyab gini mo ni siya? Yes, Tita B. Pila mo katuig na nagrelasyon? Mga 2 years lang. 2 years lang, naburusan. Tapos pila na mo katuig ron, kuan as husband and wife? Bago pa, Tita B, mga 5. Kano siya lang ka nagsugod, nagpakaon? Kuan, Tita B, sa una lang. Sa una, dugay na. So, dili niingon nga first time ni mo na experience? Yes, Tita B. Pero sa iyara. Bao galing. Abi na, willing ka mo share. So, so dugay na niya. So, sa una, daan na siya kabalo o daan pa ka sa sugod pa lang nga medyo sakitan ka? Dili, Tita B. Bago lang ka ng, Tita B. Kanang harsh ka siya, kanang usahay. Nang magbaboy bitaw mo doon. Anak kayo?
Oo, Dabi, daw sama ni mo acting sa kang giganahan ka. Oo, ano naman tabi para mo Ay, maunay sa'yo. Bago naman gud tabi. Adlo ka nga, basing niya mabikil siya mo nang mag-asip sa kang giganahan, pero actually, gisakitan day ka. Oo, pariya ko gabi nga. Nakiitan niya lain ko. Sayop man na, good. In fairness, usay man good ang mga lalaki to, kaya di man nila ma-feel na, kaya man sila ingana, di ba? Usay man good, kung ilan ang buhaton, tagipaspasan ba ka or gikit-kit, abi niya nga, giganahan ka, kaya nag-ana-ana sa ka nga, sige pa. Di abi niya giganahan ka, pero wala naman rin, nasakitan naman di ay. So, munang kailangan, imo gisang istoryahan sa tinuod. Nga ka na, hinahinay lang, ana. Okay raman lang ka, kay banag asawa naman mo. Hadlok ba ka nga basing mabikil siya kung imong ignon? O kanang basing malain siya ba na bitaw niya. Kanang kamulo bitaw niya. Igyan ako, ay ba kay sakit pas Dili, permiro pa lang, pagkuan lang, pagsugod pa lang og day, mayon ka nga ops hinahinay lang kana. Kana ko na. Imo isulti kanang pagganahan ka, isulti ang tinuod. Kana ayaw na kay normal man na okay ra man na kay kabalo ka lang ga ang kay kung magpadayong ka magsipamakak o di nimo isulti. So ang inyong panagtagbo di na ka mag-enjoy. Kay bisag mag-enjoy ta na ka kay dapat mag-enjoy man ka. Minyo naman mo, pwede naman yun nabuhaton. Pero ang problema man gud kay kung wade ka nag-enjoy na ang may tabo kung manguhit na pud sa bro di na kaganahan. Di na ka ma-excite, di ba? O mura ba ng pinakanindot nga part? Say ka nang kung manguhit siya kay magpatulog-tulog na lang ko kay basta na. See? Kuan. Because feel nimo ka kung atuon na sad ka, masakitan ka, wala ka mag-enjoy, tama? Yes, tita. Kanang kuan po tita Biba, sa una ba katong 8 months pregnant ko, kanang dili kay ko niya gadampahan bitaw, maglibog ko kung mahadlok ba siya nga, iyak kong dampahan. Mahadlok na siya. Usay manggod na mga pero actually pwede pa manggid gyapon sa mga bana na minaw ha. Pwede manggid actually gyapon pa. Pero nalagi ba mahadlok kay basin daw mga kuan ba mga tinuan sa kuan ba basin mabungi, kay mauyok or basin mabungka kang panubigon, daghan magay mga kuan god. Labi na kog 8 months pero dul-dul na dako na gid imontian, tama? Oo, tita Bibi, kanang 8 months premature manggod pud akong bata paggawas. Okay. Kasi hadlock lang gina siya. Pero nanganak na ka. Yes, tita B. Pero nibalik naman kayang gana. Oo, pero kana bitong magdampa niya tita B. Hilom mo naman kaayo siya. Hilom ra kayo siya? Oo, anak ko siya. Burra siya kung sa mga anak lang, pero ra ilong agawas. Hangos lang anong sa manay. Oh no. Yeah, boom boom. Yeah, boom. Kadto lang ever since kato nagsugod pa lang mo, ingana na gid siya. Oo, pero kanang usay sabi kanang kainan kanang magubog bitaw kayo siya. O kanang pero siyang saba so meaning to say, pero ikaw mas ganang ka nga saba siya kay burag maganahan ka. Oo nga, murag, kwantong ay ganahan din siya. Kay feeling ni mo, murag wa sa ganahi, kay burag, kay wa siya reaction, ana. Di sutian ni mo siya. Okay, yun. Ana ko sa tubi nga. Minsan, dili, magkaganang gasaba-saba. Amuan na rin siya nga, lamlam ba kayo ni mo. Ay, mo lagi na problema na. Lain kayo ba nga, Tarong ka po pagstorya? Ba sige kasaba ni mo? Sa mga kayo, di mga magsaba-saba? Wala, dito, bigyan ng paghuman. Tarungan ni Mr. Pangalang. Or ino ni mo pa, ang pagsulti ba, usay manggo kay basi niya, pwede manggo ni mo kay, usay matandong mo ko ng garbo sa ang lalaki lang ga, normal gina nga medyo garboso. Munang kung kibali, imo siyang gi-correctionan siyang performa, munang burang matandog ilang garbo nga, so siya pasabot ni mo, anak lugar. So ang imong buhaton, inanice kayo no ba, lang ka na, lamian gyud ko. Ana ba ka na bang, lamian gyud ko na basta mo, saba kay ka. Ana ni mo ba, instead nga, usa man kaoy gahilom, ayaw na Ayaw burag kasaba kay ang mga lalaki, ma-pride yun na, magmatando galing ang garbo, ana, sas, maglagot-lagot na yun. Mga garbuso. So para dili kayo halata, ino ni mo siya, kung unsay yang nindot nga nabuhat, isulti nimo lang, ganang gyud kay ko lang basta anion ko nimo, ganang gyud ko lang basta isulti nimo ang nindot.
i-try galing na. For example, nagdampa mo, nagibot lang na kanang ganang ko. Kana mo, mas better na siya nga pagkasulti kaysa ino ni mo nga, sa mga kaoy, di mo nga, wamanay lami imong ayaw, matandok ang garbo, ana. Di, ako masip mo tanay kagabi, sabihin ako nga, unsa imong ganahan di ay, ana di, siya, murag, wa siya kaget, sana siya nga, unsa ganahan, siya nga, kanang kuan ba, siya nga. Pila edad ani niya? Pila edad ani niya? 24. Mo di iPhone. Ano ko siya, unsa di ganahan mo, siya nga, ganahan ko kanang dili, murag manika. Gusto niya nga magliyok-liyok ka? Uga, kamulo na. Kupang, ana ba? Nya, ano din siya? Ano ni mo? So, magstorya mo. So, kamulo ka ng kamulo pagpahiter, di ba? Diyan nga maghinainig storya. Di man, kanang mga words, di man na... Ang problema lagi, sabi kay dili man sa mo storya sa ako. Di, ikaw sa una. Ang baliw na sa nimo. Tungod kay mas expressive man ka, baliw sa nimo. Ikaw sa mo sulti sa iya. Lang ganang gyud ko aning kanana buhaton mo kanana ganang ko ana ano nimo istoryaha kana ganang ko ana lang ayon na kay makuan kana ano nimo para mas makabalo sa mo din nimo ganahan para eventually pag ikaw na puy mo bat kani ganang kani sama ana nimo ba communication para kamong duha mag-enjoy gyud mo pero kanang sani nang konti tabi ba mo nga siya nga sana kanang before palugas nga pag suot og kuan ha kay ana para kay schedule kaya karon ana kisa ako ko galing tita di pag sa example pag iba kana di mo ko gaganahan tita di kimrag pangit ra man kaayo nga tanan dili pero sa iyang mata kay gwapa man ganahan man siya kay burag mahiter man siya ayon na imong galing importante nga siya mo'y ganahan sa mga ganahan man gyud ka kanang madampaan sa nga burag mag-enjoy ka. Biro ka na. Lagi problema tita B nga murag umad-umaran ba. Murag lapok. Si lapok? Murag baboy ba nga. Mo galing ang kingon. Mo tawang advice galing sa imo ha. Sige, otro ha. Pag unya ang gabi, anaon ni mo ha. Pag naging sa ibatong, pagsugod pa lang, kana ganahan ko, anaon ni mo para maganahan siya, di ba? Pag medyo nasakit lang kami, ayaw lang, gidiyo ganahan, kana maintain ra. Anaon ni mo. Storya gyud. Storya. Promise. Tapos, pag ikaw na po'y mubuhat, imo din sa pangutan-on, kani ganang kani, lang. Balikin din kung may kung effective ba, promise, para sa ako effective na. So again, pag action niya og dive, di ba, pag moana pa, di ba, lami pa permero. Pag mo action sa og paspas, ayaw lang, di ko masakit, inay lang, hinay lang, ni mo. Para makabalo siyang, wadi siya nag-enjoy, ang uban lalaki, abi mangon nilang, tungod kaya nakita nila sa video, gana naon, ikaw po, nagsumangil sa ka na makagsagag ungul-ungul, di nada, di ba? Yes, tita B. Sige, tita B. Pero again lang ka, pila edad ni mo lang ka? 21. Minyo na mo kay Sibil na mo nga gikasan, ha? Sige, tita B. Lain mo na mong paminaw, diri mo kay 16 anyos. Diyos ko, Marius, Okay? Dagan na yung mga taxi driver ko ni parking ka, John. Okay, ignarin ko akong effective ba, ha? Para makabaluntanan. Hey, tita B. Okay, bye. Muna mga igala. Again, minyo to siya, ha? Matured na tanan, matured. Mga bata, tulog Muslim. Delikado. Actually, it is biology. Tanawa. It is biology. Alaw na, 37 sa atong oras, mga igala. Nag-imagine saan mo diyan, no? Mga naong ninyo. Alaw na, 38 para mo samot pag ang bundak sa ulan. Nagbabalik po ang iyong ayaan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko, B. Ay, kaulan na po. Lami magpalanay. Magpalanay. Oy, happy 18th anniversary day sa Kianin Trading.
See you tomorrow. I'll be there. Thank you for inviting me. Sa pag-English mga igala. Thank you for inviting me, for being one of your special guests, and see you tomorrow. Check ka kayo. Alam ko na si Quintay doon sa itong oras mga igala. 0995-335-2093. Sa ilang ibuhaton niyang gabi is Birnis ba? Nga ulan-ulan. Netflix. Tita B, na ako'y problema. Bahin sa akong pamilya. Grabe ka high pride. Magarbuhon kayo. Basta pamilya na. Garboso. So, pariha mo ani. Hello? Hello, Tita B. Kakit sa ni? TJ. Sinsa si? TJ. TJ? CJ. CJ. Diyan lang akong katimplahan mong tingog kay murag di maklaro. Pila edad ni mo? 8 na, Tita B. Pakipalong sa ko sa radyo, Debbie. Sa cellphone lang paminaw. Kay saba nga yung background. Kumana, Tita B. Kana, good, better. Ay, salamat. Okay. Unsa man imong pasabot sa akong pamilya, imong own direct family? Oo, sa side akong papa. Oo, tapos, akong papa kay sobra kay sobra kay sila pasabog sa mo. Ano sila mga pamilya, inana, ipang lockdown dito nila, tapos mga garbuso kay sila. Depende mo kung unsay definition nato sa garboso. Usay man kung kita ang matumban, mayingyud ta nga garboso. Tagay kog sample nga giunsa mo. So sa lugar ni ang imong papa mismo kay ana sa inyo, ha? Or relative sa imong papa. O sa? Matando ko iyang pride pa ikaw siya. Ang isa sa amo ang trabaho. Pangita og signal sakto ba kay murag di na ko maklaro imong words. Pangitag signal kanang plastar. Like dito kani sitabi kani nang isa sa amo bitaw nga mga igsoon niya mangita og trabaho tapos makakita ning trabaho niya iya may paudangon tulungon niya dagto sa amo gitrabahoan niya tapos ipaundang dayon ni. Ang imo ng papa? Oo, ako ng papa. Kay sa rason nga nganong anaon man mo niya? Kay dili siya gusto nga murag feeling bitaw niya Tita D nga kaning feeling niya nga dili siya makabuhi bitaw sa amo Dili siya makabuhi. O siya pasabot makabuhi? Dili siya gusto na mangita mig trabaho kay feeling niya nga dili siya makabuhi sa amo kay kailangan pa ba may mangitag trabaho para masustintuan ang mga kaugalingon. Wait. Nangita mong trabaho. Iya mong paundangon kay dili siya ganan nga manarbaho mo? Oo, Tita B. Sky, dili siya ganan nga manarbaho mo kay unsa man yang gusto magtambay ra mo? Dili, gusto niya nga dili mangitag trabaho, inana gid Tita B nga magtambay ra mi, inana bitaw. Pila ida? Bitaw niya nga dili siya makabuhi sa amo mga igsoon, sa mga igsoon. Ever since ingana imong papa? Oo, inaanag yun. Tapos kung Pablo, bitaw ka Tita B, bisag gamay lang na mo nga sala, kula taon niya. Asa man inyong mama ron? Bulag na sila. Ayun, muna problema nato ron. So, pila edad ni mo karon? Mag-19 karon ngayon. So, medyo gasalig pa ba ka sa iya ron? Sa imong, to be honest? I mean, kung for example, wala siya, di ba mo kaya mabuhi imong kaugalingon? Kaya na ako, Tita B. Okay. Pila mo kabagsoon? 4 ni. Ikaw ang ika? Ako yung kinamugulangan. Okay. Pila 20. So pila pinakamanghuran, pila edad? 11, Tita B. Uy, so meaning to say, kanimo mga manghon, magsalig pag yun ni, si mong papa. Magsalig pa ni sila. Pero, ako na ni Tita B, ako rin nalay sa ila karon kinilayas ko. Kay tungod sa akong papa kay gakula taon mangud ko niya pag mabigil bitaw siya. Unsa may rason
Basin tungod kay morning effect kay nganong gibulagan man, anong nagbulag tulad sila sa imong mama? Ano ito akong papa lagi. Hindi na tumalikayan, di sabi nga, chicks boy, ako bang lalaki lagi. So medyo nagi attitude ang papa, no? Oo. Alright. Ani na lang. So, wala mo kabalo sa side si mong papa. Kung kabalo kung sa iyang hugot, usahay, siguro na siya personal problem, ano, usahay, dito mapahungaw sa mga anak, may anak ba? Kasi sometimes, sa imo pang gisulti sa kuha, na sila relationship problem. So, unsa man ni nanay laing kalibin ni mong papa? Sila doon sa kumama, na sila ilaing Mga lain, okay. So, medyo pero, okay. Ang general rule lagi sa kuha, ako lang yung prinsipyo, no? Ang general rule lagi na to, kung for example, naihugot ang imong papa, again, di ko pwede maka-advise kay, dili ko makasulti again sa imong papa, kaya kabalo siyang own hugot, okay? Now, ang ako lang is, the entire picture lang yun, ingani lang yun na, kung kita mga anak, medyo gasalig pa kita sa tong papa, medyo wag kita choice. Kay saon tamang yun siya. Di pa man nimo kaya buyan nimong kogalingon so wa kay mabuhat kundi yes para gyud ka. Now, kung ikaw sa imong kogalingon feeling nimo nga murag ka wala taong ka murag di na gyud pero feeling po nimo nga kaya man po nimo buhat nimong kogalingon. Ako, okay ra pud ko. Because at the end of the day, bisa pag amahan nimo siya na makay online na makay mong kogalingong kuan kinabuhi. So kung maka-decide kasi imong own, then makabuhi na ka on your own, wa maka magsalig sa iya, then so be it. Basta tarunga imong kinabuhi nga moabot ang panahon nga ma-prove nimo sa imong papa nga pa look at me. Regardless ing anak ka nakaya na ko buhi ang akong kaugalingon. So burang ing anak magkalagot man pero ang problema man gud ang kinaiya man gud lisod kayo nato kay ang tao pag muna na iyang kinaiya kung imong ma-advisean, labi na kung laing tao ta, medyo matandog atong garbs, atong garbo. Medyo, oy, kitsa man ka, ano anaon mo kung imo nga, di ba? Basta labi na kung idaran na po ta, medyo, di na naganan advisean, ang maka-advise sa gitana, mas muto pa na sa siyang pari ba ka ha, or magulang sa iya ha. Hindi sa titabi, kana po sila kay, mga kontratanan sila mga isuon, kontra silang tanan. Exactly. So, ang akong general rule, labi na, kung ikaw may nanawag sa kuha, huwag ka na lang magpa-apekto sa kanila. Ayaw sao tama, kung ilan na lang kina, bahala mo da, ampo na lang tamo. Ang importante, dito ko moagi sa dalan nga kabalo ko nga makahimo na kong a better person, nga makanindot sa akong life, o I will build my own family, a loving family nga dili mapareha sa ko ang pamilya nga na broken, and learn from their from their mistakes o ilang mga kasaypanan nga gibuhat. Moro na akong general rule. Ikaw sa imong kagalingon, kung nagkagubot sila wala kay mabuhat na ilahan man ang own problem, wala pa lang kaning kalibutan na ilan na nang kuan, ilan man ang kinaiya, so imo na lang ani na lang. Di ko gusto nga mahimong mapareha sa akong mamagpapa. So, sige, bahala na ni, ako ning iampo ko lang na sila, then I'll do my thing, magbuhat ko akong kagalingong path, tarungon ako kong career, ako ipakita nga pa, look at me, happy akong family, I have a very loving wife, love na ako ni, nako'y kids, love na ako ni, okay among family. Wala naman ko'y mabuhat na pa, bisa kung sa ito bali-bali, anak naman yun ko ni mo, pero ang imong mabuhat, borag kuan ba, di na to sala kung ipanganak tag pobre. Kaya kung saan tamang yun, pwede ba rin makapilig dato nga bangag, dili man. But, if mamatay ka nga pobre, wa kay gibuhat sa imong kaugalingon, na imo na ginang sayop. Because wa man kay gibuhat. Tama? So, if kung ipanganak ka nga medyo gubot nga pamilya, wa kay choice. Kung saan taman, gubot naman yun. Wala tay choice kung nigawas ta sa usa ka amahan nga medyo ing anak kinaiya, kung saan taman kinaiya naman na niya. But, ikaw pagyapoy naghawid sa imong life. It's still your decision kung asa ka mo padulong. So, kung gusto ka mo padulong sa peaceful, loving, happy family, then build your own path. Imong mga manghod, murag luoy pa na, wa kay mabuhat, kundi pa nimo sila kaya ma-support, wag kay choice, kundi maminaw pag sila siyang papa. So, ako sa imo be strong, brother. Pray for them. Be strong, sigurado nga mas better imong life kaysa imong papa or sa inyong family karon. Para mapakita nimo nga pa tanawan mi pa despite sa imo kong kakulatahon. Look at me now. Successful gihapon ko. Gawin mo yung problem na yan na burag imong inspiration nga dapat dili ko may ngani ana ba. Kailangan ako i-boost
akong self na mahimong better person. Rather than, wa manipulos akong papa, may pamagbinuang na lang ko, magubo-gubo, magbisyo-bisyo na lang ko. No, di na mao. Diri ka sa path nga mahimo kang better. Thank you, Tita D. Okay? Salamat kayo. So, ikaw, pila nakakaroon ni Bia? I mean, kano sa lang kanila, bago lang? Ano lang, 1 year pa lang. 1 year na. Giapas ba kasi mong papa? Wala po. Niyapas ko niya ikatulo, pero sa pag ikaupat na ako nga layas, wala nagid ko kay mura mangyapon yung gabuhaton sa amin. Okay. So, mura nag-promise sa tarao, then after, mura gyapon? Mura gyapon. Pang-upat nga beses, wala nagid ko niya gyapas. Kaya naman ako nga, dili na ako. What do you think? Ano ka ni? Struggle siya sa iyang current relationship? Or baka, sukad ba nagbulag sa iyong mama? Ano sa ni siya? Siguro sa Tita B, tungkol siya ambitious na. So daan na siya medyo na yung mga, medyo ano rin, medyo, aminado ba kang medyo daan ginibugay-bugay mong papa? Naging Tita B. Barag witness yun ka sa iyang pagkabugoy sa chick boy, na ibisyo. Tita B, ako lahat niya tanan niya nga na bae. Ilan ako tanan. So at least dili po ka ma-blame si mong papa. I mean, naman ka dito, witness man ka. Witness ko kay yung gandang tanan ang babae sa balay. Oh my God. Mula na i-diferensya niyan sa... Kami di lang gimigadala sa balay. Ang pinakawan sa tinabi niya, na akong mama, gidalan niya yung kabit sa balay. What? I mean, ingan na siya ka-open, yan na-say ko, anti-backers? Oo, grabe. So meaning to say, grabe na yun. I mean, kung chick boy ka, may pagka-demonyohon na ka, no? Pero kung gidala pag yun nimo, awa na nagpuyo na yun ka sa impyerno. May bastos. Well, dili ka ma-blame, brother. If naminaw naman ko sa imong story, no? If tinuod na imong gisulti sa ako, dili ka angay ma-blame. Brother, do your stuff. Do what you're doing. Kung feeling, basta kay sigurado nga mas mahimo pang better imong life para mahimo kang model ba. And save the lives of your brothers. Sister or brother? Sister and brother. Ipakita sa ila kay basin man gud ang problema ko ning bata pa kada makita bitaw nila ang family nga broken, medyo maano po na sila nga asa gid mi. Tama gid ni, mo gid ni ipakita sa ila ikaw na karon ang mahimong model sa imong mga igsoon nga yes, makabuild pagyapon ta og nindot nga family. Ang galing mo. Okay, naputol na siya, mahigala. Hello? Brother, Yes, please be the model of your brother and sister. Kay napaman sa ilang edad karon, sila pun maglibog po na ba? Unsa Denny, tama Denny nga. Okay ra day magbulag ang banag ang papag mama. Dapat ikaw may model. Ipakita sa imong mga igsuon nga, look at me I have a happy family. Buo among family. Ano ba? Save their lives, brother. Okay? Okay, Tita D. Thank you, Tita D. Thank you. Alright. My God. Ang galing mo. Basta family na bitaw kay... Dili na Tita B, mugawas ng pagka-brother B. Mugawas ng pagka-Bernie B, basta family na tong istoryahan. Sa mga lalaki, mga papa, kung chick boy mo, fine. Kaya po nangingan ng halos mag-broken family na may bastos. Kamuta lago na god. Ang galing mo. Kamutara na pag humanog ko na moro ng lami Ginoo ko ninyo. Alas 2. Alas 2:20 sa atong oras. Kini pagyapon ang inyong ayan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko dali, guwata ko B. Wapa ni bunda kang ulandris bulwa, pero ngit-ngit na mga igala. May na lang ni para sa mga dahon-dahon dihan. Oy, kung na mo Instagram, paki-follow ko. Na ako Instagram, Bernie Bitok 2. Salamat daan. Kung gusto mo makita sa akong mga ginabuhat na mga video, sukuban pa, na ako'y Facebook, Bitok University. O sa akong YouTube channel, Bitok University. Salamat.
0995-335-2093. Spotify, kung gusto niyo makadungog mo sa mga gugmanggiya kong Tita B. Naga po Spotify, i-search lang ang Bitok Bitok University. Tita B, na ako'y problema ba? Akong uyab manggod kay sugod na nakatrabaho, nagbago naman. Sa mga klase nga bago ni. Hello? Tita B. Kinsa ni? Daniel. Pila edad? 21. Pila na mo katuig mag-uyab? 2. So, dugay-dugay sa way trabaho, sige mo guban? Oo. Okay. Unsa nga klase nga sige guban? As in, buntag, hapon, gabi? Tapos, nung nakatrabaho na siya, unsa may nature siyang trabaho? Parang magbantay mga sanina. So, nahulo sa 8 hours yan duty. Oo. So, di na kayo mo gakita sa kasimana, kapila na lang. Isa na lang. Ano sa? Kausa na lang sa kasimana. O, nahugyatuok siya mga gala. Naputol ka, tawag utro. 0995-335-2093. Sa'yo manggod na yung mga change, labi na nga na ubang nga, sige, lumlum. Way trabaho, nakatrabaho na, busy na. Naiuban na, makuratan ba? Gusto gyapon nila nga, lab lang yun. Tapos sama nyo na sige, lab, kung way kwarta. Lagi na yung changes. Munang mag-schedule na lang dayon. Sa mga naka-text, tawag na, dali. Gusto, Tita Bias lang ko ba? Unsaon ako nga, kaniya ko ang uyab since 2014 pa mi niya dayon nagkabulag. Ay, 2014 pa mi niya. Dayon nagkabulag mi sa 2017. Dayon nagkabalik sila sa iyang ex. Nagbalik na sad mi as lang ko Tita ba kay na siya ug na siya diri sa ko adres na ko muuli sa ilaha babae na sad. Sa do? Kay ug naa siya diri sa ako diri siya nako. Ug muli siya sa ilaha sa babae na sad siya taga sa babae na sad siya. Tagay ko so unsan okay, hello? Hello, Tita B. So confirm na lang nga kumuuli sa dapit ila dapita. Taga Dipolog sa Tita B. So, yun pag-confirm na kung nasa sa Dipolog mo adto sa dito sa iyang pikas babae. Kuan man sila Tita B ka na LDR, kay bali LDR sila ba sa Zamboangang babae. Tapos muli ang lalaki, tapos muli ang lalaki sa Dipolog, muli sa dang babae. Kano sa, wait. So kano sa ka, kasabi nakaunag yun ninyo? Actually, Tita B, 2014, nagkauyab mi niya. Nag-live-in meet. Pero una niya to nga ang babae, pero gabulag na sila. Giunsa nimo pag sure baka nga nagbulag sila to nga time? Nag-istorya man po sa babae, Tita. Okay. So, nag-gets na ako sa mong text. So, nagbulag sila ni sulod kasi ang life. Pagbulag. Napagsilain nga babae ato Tita B nga ni sulod. Dahil ayaha ako. Pero wala na mo nagdungan. Wala. Tita B. Sa imong kuan lugar sa imong nahibaw-an, wala gyud mo nagdungan ato, di ba? Wala. So, nag-uyab mo. Tapos nagbulag na sad mo. Tapos yun sa nimo pagkabalo nga nagbalik na po sila to yung ex. Kuan Tita B by 2017 kami pa anang time 6 months na dahil sila sa babae. Paano mo nalaman yun? Kuan Tita B kanang katuna dayong atong New Year na 2018 nga New Year dito siya ga New Year sa babae dito sa Zamboanga din. Kinsa lagi nag-ingon ana asa man ka nakabalo? Ang babae Tita B kay gastoryahan man ni. So gyud niya pagsulti sa imo, ay girl, nabalik na bisa sa ako girl. Gyud sa pagstorya sa imo. Dili kanang gidinay man po day niya dito sa babae Tita B nga kami pa. So nahulog ni-discard sa babae ingon siya nga wala na daw sila. Pero kamo pa di ay. Pero kami pa to Tita B. Nung nagstorya mo, wala mo nagkabikil sa babae. Wala Tita B kay that time is kanang bulag na mo. Ko sa
Okay, naburos man ko sa lalaki ato dayon. Naburos ka sa niya? Oo, naburos ko sa lalaki dayon, gibulagan ko niya kay nabuang man siya sa babae, gipapili na ko siya ako or ang babae gipili. Dayon, pag man ato, so wala na, gipili naman siya. So wala na, humana mo. So wala na, nilet go na ko. Dayon, katong time na wala na ko, kanang nipalayo na ko sa iya. Di naman, niparamdam na po siyang balik na ko, kay dili na po sila magkasinabot sa babae. O ikaw, gidawat po din ni mo. Okay, gugmaan Dito ra ang bikil, mga igala. Pastilan. Ako yung gilaray ba asa maginidapit dito ra ka natanga, mga igala. Gipapili na gug kagikuan mo na ni karon. Mo na ni rin ang ending ng istorya din ani karon. Tungod kay siya inyo manggianad nga okay ra day siya nga duha-duha, magtabok-tabok ra day mo, okay ra mo. So nanganad na siya. So karon nung nidawat na po, so nag-uyab na pud mo. So, nagbalik na po sila siyang ex? Nagbalik ni Tita B din. Ingon siya nga, wala na daw sila. Dayon, nabalaan na lang po na ako nga. Every time nga, muli siya kay na. Muli siya, din muli po ko sa mo kay taga Davao Mangko. Then muli po sa Dipolog. Igtawag na ako, babae man ang mutubag sa cellphone. The same nga babae? Ang babae, Jod, makabalong man ko sa tingin sa babae. Inin siya nga, girl, kanang okay man mi, malipayon man mi. Ano sa semo? Ginan ko niya nga. Ako yung gingan nga, magsige makagsinamok na mo. Gingan ako sa galibin man mi, ana, dito sa, naglibin man mi sa Cagayan, ana. Sa pamangganing nagbayad sa akong boarding house, ana, sa. Kalami ba yung mong sisig ng alaki? Nalibog na lang ko. Perting gwapo, din nilakiha lang ga? Okay, rapod siya. Pero siyempre, nagstay ka because namoy anak, tama ba, no? Kuan, Tita B, actually, wala na ko to sa gipadayon. Agay, imong gilaglag? Kanang agira po to sa kong kastres, Tita B, ba kay kanang gipapili na ko sa din. Iyon man siya nga, ipakuha lang na nato. So, technically, wala yun. Pero in fairness, ang iya pong ex, ang kabalo siya nga nagilip, pag ingon yung mga gilip, wapon niya gibulagan dito. Dili. Ano man, Tita B, atong November, ni uli, okay na mi ato, Tita B, kanang, brag okay kayo mi kanang smooth na kayo mi sa nga tanan, wala na mi away-away, ni uli sa ila atong kalag-kalag, uli po ko sa amo pagtawag na ko karon ang babae naman pud ang nitubag. Anak ko asa mo anong magakontak kay ragyapon ni ako ra ba ang lalaki ra ba day, Tita B, ako yang kanon ba nga ako day sigsunod niya anak ba. So ang ending ato, so sige naibaw na nimo nga ana-ana, so imong gibulagan din siya. Gibulagan na ako sa Tita B, ni pag uli na ako dali sa Cagayan, kanang wala na ko, dili na ako mag-contact niya. Ang ako na Tita B, kay kung asa ko nga lugar, bulaag, tahitan, matukog Corales, maapasan ko niya dito, magkuhan sa kaniyang awayon akong mga kauban. Wow, tapos feeling din mo kay love din kaniya, kay nikik-away ba siya? Dili. Assess. Tita B, malibog ko. Tungod kay nag-away siya, tungod kay nangita siya sa imo, kay sundong yung kaniya. So, feeling ni mo nga, ikaw yun ang iyang gilab. Tama? Dili po. Kuan man ko sa Tita B, kanang, tariya karon okay mi. Tanawa. Ano na imo mamang okay mo? Nga nakaibaluman ka. So, wala din kaya po ni mo gibulagan. Katong sa pass mo, Tita B, nibalik na mo sa nangaisag pasaylo. Kaya nangaisag pasaylo, so meaning to si feeling mo nga love yun ay kaniya. Murag. Ay! Bati kang naong, no? Dili man sa Tita B. Sige ba ako galay sa inyong mga po. Bagtakon ka nga ba, itom, hugaw tuhod, tangkugo, hugaw. Dili po. Bati og buhok, dangas. Dili po. Kay mura man ang lalaki mong gigusto, mura man yung wala ilaing lalaki. Kikapila naman gug ka mo nang lalaki mugara ug sa tanan mga babae na minaw, mo nang mugara na sila kay kabaluman sila nga pag may bawaan masapon mo balik na pod sa imuha, magsori-sori, oo na pod, bika na pod. Paguman na pod, okay na ta. Ato na pod Dipolog, dito na pod, di same yang buhaton, magsori-sori, istoryan, ni bika na pod, di nang kasala na pod, pag masuko na pod ka, balik, madili na pod taro ka, balikan na pod kaniya. So imo na pong feeling, wala ni balik yun sa love yun ay ko niya. Pero kung batig yung kag naong langga, sige, padayon anak langga. Padayon si mo pagpatangaan ng laki ha, kay may na lang na inipatol ni mo.
Grabe sa di. Lagi, kung bati yung kagnaong, may na lang na inipatol ni mga laki. Kung ka na, bati mong na, mo kita ni mo. Pero kung bati mong nawong, bagtakon, ugaw tuhod, naipilas ang tangkugo, lis nga gug ilong, sos, ayaw ginabiyang laki ha. Padayon yun, balag duha mo, may na lang na inipatol ni mo. Pero kung nagtanaw ka karon sa amin, ingon ka nga, oy, kadyot lang god, be. Kaning nao nga mahalin pa man ni, oy, deserving pa man ni ko sa kalalaki nga mura pog loyal sa ko, murag it's about time ng goodbye. Wa mo anak, come on. Si una? Si una? Dili dita biya. Turnan ako'y baby, dua. Ha? Hoy, bastos ka. Paano na nga? So na kay anak dan before mo naguya ba ng... Oh, yes, tita B. Ang father sa akong anak na sa Canada o akong anak na ako sa Canada. You've never learned. Wala kagyapon din nakasa... Actually, tita B, ako manggoy nakasala sa papa sa akong anak kay gipili na ko siya. Kana nga laki, gibaylo na ko siya oh sa ako. Oh my God. So, sinaan nga laki, dakugoan? May mo perform, dako. Langga, andun ka, well, kung ikaw, bahala ka. Gusto ka magbalik-balik, kanang lalaki ha, confident na siya. He will always be confident. Lagi mo nang, karon nadlok na pugot ita biba kay hapit at sumuli sa ila dayon basin magkita. Okay naman. Nakasabot naman siya. It's okay because kabalo man siya nga pag uli dito mo tira siya, masuko na pug ka. Kabalo man siya nga pag uli na po diri kung iya kang adtuan, magsori-sori siya, imong gyapon pasayloon. So confident ra siya. Kay imo manggianad. So ayog reklamo. Kana na imong gugma diya ang lakiha nga pabuta-buta ka. Come on, pila edad ni mo lang ga? 25. Mag-26 Still young. Kanang 25, mahalin pa mo na. Ayaw lagi nyo na. Ang problema, ang problema mo nato, basta na tayo anak, feeling din nato, na tayo anak, nita magpakemi-kemi, nita magpachusi-chusi, bika lang ta. Really? Come on. So mga nanambo ka? Dili tita B, oy. Exactly. Langga, come on. Buta nagpresyo imong kagalingon. You deserve to be happy. You deserve a guy na kanang ikaw lang. It's time to, ani na lang para while napa siya, naingana siya diya, pangita naglaing laki ron. Para hinahinay madispatch siya, then pangita po naglaing laki, isabay. Then after, then i-dispatch siya para hinahinay slowly na imo-overlap anang iyahang lab nga nag-take over sa imo. Gitagaan ta kag basbas, ibasbasan ka ni Tita B nga pwede ka magdungan og uyab. Karon pa lang pangita na og date na pag masuko siya, ano masuko mo ang labaw masag ka. Then bahala na. Tapos pangitag line guy nga willing mo love sa imo para ma-let go na siya. Come on, hinahinay na siya dispatch. Tita B. Come on, you're still 25. Bata pa. I mean kung bati yung kay kagnaw nga, define, may na lang na inipatol ni mo. But if you're telling me right now that namasag kay nawong, then bata pa ka, 25, regardless of na kay anak, ayaw paggunaw na nga, bisa pag, dagan na kay anak, hindi na ako gasta come on, you deserve a guy nga mo love sa imong tinuod, nga i-value ka. Kanang lakiha, mag-utro-utro gina siya, because kapila naman gunin mo gi-utro. Diba? Kakaroon mo, lakaw sa dito, na problema na sa gas. So magkita na po sila dito, the same script yung buhato na to nga girl, ana-ana, magbalik sila. Confident siya buhato na because kabalo man siya nga, bisang masuko ka karon, simple ra kayo ang imong kiliti. Mo balik lang siya, makipag-away, makipag-peace, magsori-sori. Pag mo dapat alin iyang dila sa likod sa imong dalunggan, mo piyong-piyong na dayong ka, then you guys are good again. Run this mother, you say. Kawawa na. Huwag nyo kasing sanayin. Kianan magunin nyo nga ingana, nakasala, i-forgive. Nakasala, i-forgive. Ala, balik-balik. Come on. So mo nang confident po sila. Dali ra kayo na. Ano na nasa diyan? Pusa na yan. Alas 2:36 sa atong oras, mga igala. Ay,